Kabalo ka lang ga. Oh, sa man lang ga. Gabi pa lang. Ikaw na jud nas kung unahuna ay. Wala gyud lang ga, ay gyud ko ilisi lang ga ha kay ikaw ba akong higugma lang ga. Ano ka lang ga? Oh, tinuod eh. Mo ba? Love kay tika lang ga eh. Huwag ka ga. Kay ganahan kay ko sa mong kuan lang okay. Hamis kayo lang ga, murag flawless skin kayo lang ga. Daman ko nilang ga para lang nimo gud. Salamat ilang ga ha. Uy, naara di ka pirmi na ko ba. Ay, Ginoo ko. Kasiksik sa lang ga eh. Ano ka mo lang ga? Uy, ano ka pa kung piyan kay Careless Whisperer ba na? Ano lagi? Sige lang lang ga. Grabe ka pride ko sa lang ga eh. Kahumati mo lang ga eh. Ah, kumutan lang ga na ko gano'n. No? Buko-buko lang ga tanawa. Ah, mga Kasi lang ga. Ay, kabila. Grabe. Saan mo? Saan mo na kung diriyap dili dapat na ba ta karsada? Sige lang ko lang ga kay kita ra may laing may tao tao din nang nga kita ra man duha. May tao lang ga. Tuti oh. Lang eh kay makitaan ta. Nga gid diri ga. Ba biya ka nga sa subdivision. Bilin kay ato ba? Oh, sa man lang ga. Basin nakilain ha niya imo lang kung kisakayan ba? Wala eh, ikaw ra eh. Wala eh. Uyab ikaw ra gyud. Nya. Maniman. Nya kato kung sapatos imo palipin mo. Nga na akong gisos ka kabinet. Kasi magkuba niya ba sayang kay nga. Ang pingin Remembrance ko ba lang to ga, atong ha? duha? Oh. Kato kung ibak ipapalit na ko nimo, ipasulod na ko nimo, ganahan na ba ko ato magsulob ka? Wala ko gisulob lang ga. Ako ra gisod dito sa reef. Oh, Mangga, ana di ko pang mangga, di ko magmangga ha. Bangga ti kay. Wa bilain akong uyab ikaw ra. Dalan pa ato lang pangga ha kanang di kita magbuwag ha. Dili oy, yung buwag man ta nga. Forever gud ta duha. Sakit og kalipay kita jud duha ha. Forever ta duha. Bantay bitaw ka. Salig lang nako kay. Ba biya ka. Tarong jud. Lain pa ato lang ga. Mm. Mag-date nang gabi eh. Kuno sa na akong langga ha, basin stick stick ra ba na akong father langga. Kuma friends bitaw langga, stick na siya. Kinanglan bitaw ako jud mo schedule para nato. Manangid lang ta. Ha? Magdala na akong motor niyang gabi eh. Malaag ta to sa kuan kanang Tanaw na nako langga. Tops ba, tops? Di pa ko ready ma-virginan ba. Hindi mo ka ready nga. Ako tinuod man ko mo kung magbinuang imo. Dako ra ba na? Oh, dako ko bagal man ganing agi nako. Uy, ano eh. Ngano man ka nga Nga lagi. love gud ti ka. Sakit kaayo lang. Sakit nga. Hininayon na nako. Huh? Parang hininayon sa Ako ba. ka kamunginay nga hangol ti kagnaong daan oh nga eh. Da. Ano ba? Ano ka balaka kay? Dandahan ba? Dandahan ano. Ambot na uy, naon ko na uy. Gusto mo kay saling mo kulangga nga. Pinarong biyagit ko mo langga. Uy, kunya. Uy, dollar. Ay mo yak. Oh, ano mo yap? Oh. Uy, ginoo ko nimo kagagmay bitiis ana. Oh, kabalik ba tiis? Dako gid bunal. Uy, sus kagamay bunal ana. Uy, sus. Ikaw lang hibaw, kakahibaw. Nang luspad na lang ka ay. Ikaw? Oh, sa man. Masal pa lang tato nimo. Natural. Abi, Wala ba kay wa madiskarte mo uyab no? Dili uy. Pero nakabantay ko lang mo uyab lagi ning rampa na gabi eh. Rampo gutan. Slow dia dollar. Dako ka sa bunal. Dako butan tanawa. Ay, gamay ka ng bunal. Ay, ayaw mo na siya, ayaw mo na siya kuan na god. Kapad wa takilid ka na tanawa. Takilid ang uy. Takilid na siya uy. Uy, grabe. Kuha kita unig 5 round. 5 rounds. 5 years ni tama na. 5 years. Hoy tunya, agi pag yung ana. Lagi sa asinda. Kay ngano di ay. Asinda. Wa ko nahangol ang asinda ako sa akong uyab no para masayod ka. Guardian ni. Oh, wala ka ni gwardiya. Ayog batuta. Malingaw ko oy. Ay, ako ni batuta, nakurtahan pa. Oy, mailhan na sa BTS da. Oy, batiis na na, oy. Muna sa nadaot niya batiis, Tanawa, tapos ka na palaktag ang suway be, palaktag suway be. Oy, lakaw lap, lakaw lap. Awa, bang. Usa, lakaw ko ng taas ko no be. Oy, ikaw man na, oy. Oy, gablaw ko na uyab. Kaya imong uyab ay palakta. Oy, matso. Tanaw na to, makita na ko, nakita ko sa garampa gabi. Awa, oh. Oh, matso lang na, matso lang na palakta na, di ba makita lang tinuray nga. Nasuya lang Color. ka. Sakto sa buhok, kumpleto, wala gitago. Tawag na naw na, oh, mabahay ko ayo. Imong uyab day floor, wa ikaw. Wa ikaw kuno. Muna di aday dolor. Nakagitaguan si imong uyab. Oy, tunya, wala jud koy gitaguan. Ay, wala. Amat ka na imong uyab, na ka na gitaguan, wala ka Naay masayo. gitaguan ni. Ang iyang buhi para nako. Uy, buhi, pero wala lang ka masayo lagi, magrampa nakita jud ko na siya. Rampa ba, eh? Gabi, eh. Pataka ka lagtabi. Basta Lipakan bahala ulit ka diya. Basta kay mauna ako nakita. Basta siya, matugig Hindi pa na ako ka matso. Matso, matso. Wapo. Ikaw, Ay, matso! Matso ba na, oy? Free boy! Uy, free boy! Kinuo ko, nagtangkag lang dunggan imong uyab ay. Sabi-saway sa mo. Kanang imong uyab. Eh, usab-usab na lang tupi. So natural pag gwapo. Huwag ka kalibaw ana, daghan ka na, di ka Ayaw ikaw na ana. lang, tinog Uy, daghan niya. ka na sa babae, di Sayod ikaw ka. na. Kanang nga, lain na yung tupi. Uy, sige na pakugi. Nay. Saway ba sa tupi? Saway ba sa tupi? Ayaw, ayaw, ayaw.